1, 2. Hiadyo niya lang ka. Ayay. So, mga tag balanghoy. Tara! Medyo siot sud kaayo siya, so di ka mag-expect nga naay pagkaon di aning lugar. So kani siyang balanghoy, inig-abot niya o 10 months, pwede naman na siya ma-harvest. So pwede na siya malibon. Mangaot gani kag balanghoy. Make sure nga ang imong gikaot nga balanghoy imuha. Wow! Yay! Dali ra kay pagpanit niya. Muna siyang slice din ha. Pinataas. Then after abli. Charan! Okay, mangita ta karon og lubi sa balanghoy. So kanin tanang lubi diri nga inyong makita. Gikan ngadto ako ana. Kumuan tagi. Kaning ani nga lubi ayaw ni. Unay turok. Wa na tay mahimo ani. Tadaplin. Kani okay pa ni siya. Woo. That's millipede. Oh, we have seen millipede. Hi millipede. Dapat kung magbunot gani kag lubi, imuhang tigbasan sa daan. Dire. Para sayon na. Imo na siyang ligwatan. Terus ganjugay ka. So kinahanglan og magbunot gay kag lubi mo ngislo jud ka. Mo ano. Kay para kusgan. Pwede na nimo kamuton. Kailan mo kung say buwa? Buwa sa lubi. Batang 90s ka kung nakasuway ka ani. Naibuwa. Wow. So akong paborito di katong smaller pa anin tumoy tamis. Muna siya pinaka paborito na kong kaon sa balanghoy. Kanang linubihan. Hindi kayo. Usa nga dapat nimong timan-an kung magluto gani kag balanghoy kay kinahanglan ang kayo niya di jud magpaong-paong kay delikado man. Mao man giingon sa mga karaan nga dapat di jud mapagngan kay para dili makahilo. So kung magluto kuno balanghoy, butangan gidaw na siya og dahon sa kamunggay kung pa ni lola nako. Taon na bisan og duha lang ka palwa. Sumpa man daw kuno ni siya. Ambot lang sa kagyod. Pero wa man say mawagtang na to, gutuo lang kita. So ato lang butangan. Before ka maglunod sa tuno, so dapat i-make sure sa nimo nga luto na siya. So imuhang tuslokon sa tinidor. So, kung mudot na gani ng tinidor, so meaning to say luto na siya. So imo na ibutang ang tuno. Kay kung imo ni siyang ibutang ang tuno daan good, manimaho ni siyang lana. So lain siya og lami kung madugay ang tuno. So dapat luto na siya sa ibutang.
Be a green thumb.